Operasyon sa transfer station alang sa mga basura sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, gipahunong sa taga-Environmental Management Bureau kon EMB7 kung ngano atong sayran sa report ni Luan Merondina. Live, May! Lan ang baho sa basura ug ang risgo sa methane gas ang pipila sa mga gitumbok nga hinungdan sa pagpahunong sa operasyon sa transfer station sa Lapu-Lapu City sa taga-EMB7. Sugod kaganiha, ang Material Recovery Facility, kon MRF, ang nagsilbi ng transfer station sa mga basura. Kiniisip pagsunod sa closure order nga giluwatan sa Environmental Management Bureau, kon EMB7, sa DNR7. Naabtan sa RTV Balitang Bisdak ang taas nga linya sa mga garbage truck pasulod sa MRF diin didto bahigon ang mga basura ug ilahi ang mga recyclable sa mga residual waste. Ang pwedeng ma-recycle ibutang sa conveyor sa MRF samtang ang mga residual waste gikarga sa hauler ug dadon paingon sa landfill sa Konsolasyon. Gipasabot ni Melvin Doble, pangu sa MRF, nga mihimo sila karon og mga lakang aron mas paspas ang paghakot sa mga basura ug di mapondo sa MRF sama sa ilang nasinati kaniadto sa transfer station. Bunog mo kayong bako dito kay inigsud sa truck, dili naman ka padayon nito, so guyuron sa bako, bukat ko na kayo. So muna nga usay mo ang bako mo overhead. Karon dire ato pwedeng kamutan nga kuan dili na kay bunog ang bako na dire. Wala na may guyuron nga truck. Kay ang truck makasakan man igo man sila pagyabo diya. May request na usab sila sa city administrator nga maka-hire og dugang mga trabahante sa MRF. Inay 2 shifts lang kaniadto, himuon na nila kining 3 shifts aron 24 oras na ang pagtrabaho sa mga basura. Ang trabaho na to ato sa balance ba. So the basura 24/7. Ya ang manpower 8 hours lang, dili mabalanse. Wanang makuangid ang basura. Mapinding yun. Kaya may trabaho. So karon 24 hours ang 24/7 ang sud basura, ang matrabaho 24/7 pod. Giswayan sa RTV Balitang Bisdak, pagkuha ang habig sa EMB7 apan wa pa kini muluwat og pamahayag. Apan gipasabot ni Emmy Bonghanoy, pangu sa Sentro Lapu-Lapu City, nga subay sa giluwatang closure order sa EMB7, ilang i-rehabilitate ang transfer station hangtod nga subli na kining tugutan sa EMB7 nga maka-operate pagbalik. Doon ay mga advisory nga ang katong ang ground niya kinalan ato isiminto kay gumikan para di mo produce o gas ang katong mga basura. At the same time pag human ana matagaron og niya doon ay sila periodic check up sa ato ang facility kung okay na or dili ba. Mato ni Bonghanoy, usa sa buot pakurian sa EMB7 ang mga limestone nga gibutang sa transfer station. So usay mo uwan usay pod mo init niya mao na nga karon sige og basa ang tubig ngadto sa ato ang transfer station mao na nahitabo nga naka ang duga ato niya, ang waterways ato niya, ato gito sa ilaw. Lan subling gihimugatan sa Sentro Lapu-Lapu ang kamahinungdanon sa pag-segregate sa mga basura sa matag Panimay ug sa matag barangay. Lan? Okay, daghang salamat, Luan Merondina.